ka na lang sa pagkaw. Para inyong gabi eh. Okay. Good morning. Lain na usab ang adlaw, lain na usab ang atong mga gimbuhaton karong buntaga. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ang bagyo wa gid kay kita maapektahin no. Kini dako na jud kay ning panalangin nato sa usag-usa. No? Maluoy ta sa naapektahan karon panahon na sa bagyo para magampo ta nga unta nga dili lang dako og damage labi na sa kinabuhi nga mao naging mawala. Sa lain na usab mga kabuntagon, lain na usab nga mga gimbuhaton nato karong adlaw. Ako sa among panimalay, wala ko hilot. Sayo kong nagmata. Nalipay unta ko no sa ako ang tanom nga makakaon ako. At least makakaon ako sa ako ang gitanom dito sa buntod, pero nawahi ko tungod sa mananap nga wala na ko maadto no. Nainomdom mo sa saging akong videohan nga atong gi-post na ko dito sa buntod nga unta dili lang ta maadto sa lain no, kundi ako nga nagtanom ako gyud tay magkaon tungod sa sige og uwan-uwan nga mukilat nga tungod sa kataas sa buntod ako mahadlo ko maadto mo nang mga pila ka semana wa na jud kadto. Akong dalikyat sa ako ang igsuon gahapon. Na karon ang nahitabo tan-awa ang akong saging akong gipilian. Nahulot og hinog dito sa punuan. Wa tinuod makiti sa kawatan, wa makiti sa lain. Ang mga mananap hinon blessing sad no nga maka-share po ta sa ato ang kusog no. Mao ni siya ang bungan. Pulos jud siya hinog, no? Mas daghan ang gikaon sa mananap. Ako lang ganing gipanglungis-lungis kay diba mga naamang gini sila mga langaw-langaw kanang mga lupad-lupad kay mangita sa pagkaon. Gipilit na lang nako ang makaon, no? Kay daghan jud kayo ang na-damage kay dako man kay bulig. Ako lang ni siyang hugasan diri ug ako sa paughon ug ako sang ibutang diri. Di ba? Daghan nag-ingon bisag kinsa makakita nako sa akong pagpananom nga dili gyud ko makaani tungod sa dili nunot sa buwan ang akong pagpananom. Kinahanglan ang saging takdol daw ko ni tanom kay ang mga karaan takdol mo gid tanom no nya busog. Pinakauna na akong gibuhat kay lapas na sa takdol gagmay na ang buwan di na ko kibaw tao ba hunas ba. Pinakauna gid akong gibuhat mangayo gyud sa Ginoo nga unta ang ako ang kusog ang akong pagpananom nga naunta ko'y panalangin gikan sa Ginoo